Kumusta tanan? So, end of May ta karon, update lang po ni sa garden, no. Um, so mo ni siya, medyo nindot na itsura niya. Ang grass okay na. Na natay mga tanom dire. Medyo hugaw kay di low pressure lately, so kinahanglan kong inlo atay mga hanging plants mamuwak na ning summer. Okay. Anyway, dire end up ko palit lang mi o kanang namuwak na daan na tanom sa Costco kay naglisod ko patubo sa tanom dire kay landong diya ang sun ang adlaw dire dapita, so always na ay shade din ha. So mo na ako lang gipalitan, okay man sad ang result. Ata dire okay, so nanubo na munindot ra ni sa summer pohon. Natay dahlia diha, pampas bloom, kana siya poppies, and then ang giingon sa una mo na ang asparagus na nakalimtan na og tangtang ang uga ang rhizome niya tubo siya balik. So nindot ra man sad kay fern man na siya, mga sunflowers, rose dire. So kana siya sunflower na siya, kani wild rocket ni siya, so naka-harvest na sad mi ani for sandwiches and salads. Natay parsley and I think coriander to, kana siya marigold. Kani mga sili tunduha pero murag ni dili nindot ang tubo kay na-frosted na siya, tanaw na nato mabuhi ba na sunflower. Kaniyang mga peas na dagko na mamunga ra na unya. Kani dill ni siya, ana herbs or type of herb, nasturtium, and then potato. Naputo lang camera kay nalobat. Anyway, mga patatas, kani siya cabbage ni siya nya. For some reason wala gyud siya gyapon nag-form og head. Tan-awon lang ni nako og unsa kay ang Chinese cabbage sa pikas ako ipakita tawad nag-bolt siya, namuwak siya, so wa siya ka form og head. So kung mamuwak pud ni ako na lang yung tantangon, sige pa og tanaw og mautan pa nako ang dahon ani kay nindot man tanaw ang dahon, no. Healthy kayo. Beetroot murag na naman siguro na forma na mo tug makita ninyo nanay gamay na forma. Sumura na siya og tamis na kamote sa wala kaila sa beetroot. Kanina sa front carrots and then parsnips. Dire dagko na ang French lavender, no. Ay minamuwak na ay tray nila bay. Kanina store show mamuwak sa ni mau Miss BisDak on niya. So ang lugar sa pak choy nahurot na natog harvest pero nagsidling na ko balik og pak choy na isan habilin ay dako na siya. Ito ay siya cucumber na siya, kani cucumelon, and then marigold. So sa lettuce nindot ang tubo sa lettuce na tuig. Mao po ingon sa mga expert gardeners dire, so daghan na kayo na harvest diha, sandwich, salad. Ang spinach namo dili kayo maayo ang tubo kay na frost maguni siya. So kung imong tan-awon naapektuhan ang iyang heart siguro, ang head, so deform ang mga dahon, pero otherwise okay ra gyapon. Same ra gyapon lasa lamera. So muna akong giingon ang Chinese cabbage na nadire tong daghan
nanagko, but unfortunately makita siguro ninyo ron mamuwak pa dahil mamuwak. So ako nang gitangtang ang uban, gilabay na nako, i-compose na nako kani siya, ako na lang ipasagdan para makakita lang ko sa itsura o mamuwak, but dili na siya mautan, pait daw ang dahon. Nag-research ko, marigold sa gilid, kani mga kale ni siya. So green leaves gyapon, pwede na siya isagol o kanang mga ginataan na kan ba, tinunuan na utanon, pwede na siya. Dire nahon na okay lagod sana, nakalimot ko kana siya, rocket na siya, wild rocket kani. Poppy sa ni siya, buwak, namatay or namatay ang atong sa ganing ni hydrangea, namatay atong hydrangea kay frost, pero na initubo sa mga gilid niya. Kita niyo kanya ang atong apple dire namuwak na. So kanina apple dili ni siya modako, so hopefully kay makakuan tag bunga ani. Wala siya. Rosemary is doing well, and then the rest okay la siya. Parsley, I think coriander ng isa, and dill. Hilig may karon sa herbs. Dire kana nasa kaang time na siya, so padakon na nato. Aritas pikas kani mga aubergine or eggplant. So same batch ni siya, for some reason ang compost na gigamit na ako dire dili maayo, no, gagmay siya. Kato okay man ang tubo, pero anyways tulo ka punuan okay naman, maka-harvest ka man ka from time to time, hindi na nimo maato nya. Duha ra sad mi sa balay nya ang mga mais. I think naka-recover siya sa frost, no, so hopefully okay ra nya. Kani lain-laing klase sa sili, di ra pa na siya managko, so maka-harvest na po dito. Na ako'y gipantanom dito ng mga mamuwak, so kana na parte diha makaver na siya sa mga tanom og buwak po. Hopefully makita ninyo na yung mga tanom. Dire mga sili sa ning naa sa kaang, kunya garlic ning nasa tunga. Ang mga kamatis inyong tanawon not doing well, na frost sad siya, no, na itulo na doing well, na namuwak na, pero nagsidling na kog balik in case kinahanglan ginawa ni ilisan. Dirita so napatay mga natay mint, natay ornamental kani siya, kangkong siya, nay kalabasa diha o uban pa na gialisda na ako kay ang kalabasa na una na akong itanong namatay. Flowering plants kani parsley, flowering plants ani siya. For some reason daghan ko parsley, wow kabaho nga, no. Anyway mo na ang kamatis na kaming kana siya, mukatay na siya, mamuwak, and ornamental sad ni siya. Starting from seeds ni tanan na storsyon natin na bilindre, nindot kay nagbuwak. Na yung sa courgette na so far hindi siya tambok tanaw, no, but ni survive siya, and nanay na formang bunga. Hopefully na kuan ni siya sa mga buyog na pollinate siya. Okay, so mausat to para sa karon Mayo. I-update na tamo sa June. Katusa, bye bye.